Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Bispiras kadto sa pangilin sa pagsaylo, nasayod si Jesus nga miabot na ang iyang takna sa pagbiya niining kalibutana ug pag-adto sa amahan. Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga ania sa kalibutan o gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Samtang nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, ang yawa mihulhog kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote, sa pagbudhi kang Hesus. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa amahan ang tanang gahom ug nga siya gikan sa Dios ug muadto sa Dios. Busa mibiya si Jesus sa lamesa, gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbakos siyag tuwalya. Unya naghuwad siyag tubig sa planggana o gihugasan niya ang tiil sa mga tinun-an o gipahiran sa tuwalya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro og si Pedro miingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba di ay ang akong tiil? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat, apan makasabot karaon niya. Si Pedro miingon, dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Apan si Jesus mitubag, kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, dili ka na akong tinun-an. Si Simon Pedro mitubag, kung mao ka na, Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kundili hasta usab ang akong ulo ug mga kamot. Apan si Jesus miingon, ang nakaligo hinlo na og dili kinahanglan nga manghugas pa gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na gawas sa usak kaninyo. Nasayod ng daan si Jesus kinsa ang magbudhi kaniya, busa miingon siya, kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Human niya kahugasi ang ilang mga tiil, gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamesa. Unya nangutana siya, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag kanako magtutudlo o Ginoo og husto kana kay maoman kana ako. Kung ako nga inyong Ginoo og magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, pag hinugasay usab kamo sa inyong mga tiil, naghatag ako kaninyo panig-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang gisaulog nato karon, ang sentro duha ka buok. Una, ang pagkapari. Ikaduha, ang santos nga Eucharistia, nga maoy number 1 nga sa ulogon sa usa ka pari. Nakahibaw ba mo mga igsoon unsay basic function sa pari? Wa mo kahibaw? Nahibaw basad mo nga kitang tanan pulos ta mga pari?
Hibaw mo wa. Kinsay na hibaw, taas ang kamot. Ang uban mga ignorante. Wa gyud kahibaw. Ang nakapahimo na tong pari kitang tanan mao ang bunyag. Inig bunyag ug nakamatngon mo kanang inig hidhid sa lana diri sa bata or sa dakong tao nga bunyagan, isulti na sa nagbunyag nga ingon nga si Kristo dihugan nga pari, propeta ug hari, ikaw usab manag-ambit unta sa maong kinabuhi hangtod sa kahangturan. So mo na moambita sa pagkapari ni Kristo. Nya kitang tanan kinahanglan gid unta nga mo buhat sa pari. Nya gusto mong mahibaw unsay buhat sa pari? Gusto dili? Kanang niingong gusto malangit na mo. Kanang gahilom-hilom labi na gayaw-yaw, buhat-buhat diya mulikta ram ng pari. Nilaing trabaho. Nya kami mangulikta demi nga kami may sibton, kami may tunulan alang sibot. Dili intaw na trabaho sa pari ang pagpangulikta ha. Hasta gani ng pagpamaligyag slots, dili na trabaho sa pari. Ang pagpamaligyag slots, trabaho ng padersyano para itabang sa atong proyekto dinhi. Nya kana sang pagpangulikta, trabaho na sa atong love offering assistance. Ang simbahan anay gasugo aron kamo nga kauban simbahan makatampo sa panginahanglan simbahan. Pero ang trabaho sa pari mao kining mosunod. Adali ra na hinumduman, duha ra man nakabuk, double A. Kana bang AA barbecue? AA barbecue. Ang unang A mao ang ampo, ang pag-ampo. Kitang tanan doon natay responsibilidad sa pag-ampo matag adlaw. Yan sa may basic nga ampo, santos nga rosaryo kada adlaw. Munay basic nga pag-ampo kada adlaw. Mag-rosaryo gani ka, mag-ampo gani ka, nagbuhat ka sa imong buhat isip pari. Kinsa dinhi ang mag-rosaryo gyud kada adlaw ta sa kamot. Kana mga pari mong tinuod, kanang wa mo isas kamot dili mo pari. Unsa man mo? Pastor. Dito pari-pari, no? Pari-pari. Onya, ang lain pag yung pag-ampo nga nindot gyud kayo o gi-require kita ani kaning santos nga misa. Kada gyud Domingo o kada panahon sa pista iglilihi o mga dagkong okasyon simbahan sama karon kinahanglan kita mo simba. Nya diha dapita atong natuman ang atong pagkapari. So kamo karong tanan nakatuman mo sa inyong pagkapari karong gutloa. So lingia imong tupad. Ingna congratulations pari giday ka. Ingna congratulations pari giday ka. Nya lain pag yung ampo nindot sa kay nga pag-ampo kanang magnovena mo og santos diha sa inyong pamilya o imo bang personal kanang devotion to saints. Nindot kay na ako, si mama o si papa may desisyon nga kami sa among pamilya ilang mga anak ilang itugyan sa pag-atiman ni San Vicente Ferrer. Hinumdom kong mama kada Hunyo magnovena gina siya ni San Vicente Ferrer dito sa among pamilya. Yawa ko magdahom nga napari ko liwat ni San Vicente Ferrer ug ang una pa ginakong parokya nga na-assignan sa isip Paris Priest, parokya pa gid ni San Vicente Ferrer. Oh, di ba? Mura mamog German delayed reaction.
kwintahon usa ba angayan ba ning pakpaka ning itabua o dili ba na i-deliver it usa sa auto kung na pa mo pakpak kana kuno mga Germans abot tinuod ba usok ibaw ni arbay gikas Germany din kana naraba sa tayo mga online parishioners nga daghan kayo gikas Germany kusog kay mamalit og slots ambot tinuod ba na tungod kay kana mga Germans kuno kusog kay na sila thinking people kusog kay mo deliver it og muhatag kuno kag joke ana karon ugma pa na mo katawa kay mag-research pa man na sila tinuod pag yun nga joke ni nya angayan bang katawaan ila mo nang i-deliberate mo na ikahibaw nila nga angayan gid ang katawaan ay ikaw ugma mo katawa na sila nagmakaasawa kag German og magpasiaw ka bana ka ugma pa katubagon ana og katawa dili di sa kumutuwa na imposible sa kaya na ilaran na mga joke sa mo na siya ampo debosyon ngadtos mga santos kinsa ninyo dinhi nga sa inyong pamilya naagid mo'y family patron saint or patroness saint taas kamot oh very good wa kaabot 1/10 pero may na lang nanay nagsugod-sugod sugdi na ninyo di ba ang kanang mong santo ng inyong gidibisyonan mao ginay mo protektar ninyo nya lain pag yung pagampo kanang pag-apil aning mga kuan ba kanang mga mandated organizations labi na gyud sa kaning mga Catholic charismatic groups mga kanabang mga movements and organizations nga almost every week naagyoy activity kay kada buhat ninyo ana pagampo na karon unsa may bungas pagampo kung magsige tagampo mulig-on ang atong pagtuo nya kanang pagtuo mao nay atong gahom batok sa yawa mao nay atong ali batok sa atake sa yawa mo nang ang pari nga magsige rosaryo dili gyud matintal sa mugbog short posible matintal sa madre nga taas og sinina no pero sa mubog short dili kay nga naman moingon ra man ang pare this is against my vocation nganong mura mamugaduda nga naproibahan naman ang Monsignor walas Monsignor retired but not tired o usa gini sa akong nakita nga pare nga ang iyang gugma sa pagkapari nilapaw sa iyang kapasidad sa pagkapari mo nang hangtod karon lagsik lang yapon kay siya kadaghang mga pari nga wa pa ganay kabot sa 60 kumong na Monsignor wa na tongtong nag 80 pero mura lang yapon 40 ang liho kay gahom ba kalig-on tungod sa iyang paghigugma sa iyang pagkapari niya noon kanang inanang lagsik mo kalit ra sa nagkamatay sahay pero di sad noon sa tanang higayon okay si Bishop Chopilo Kamomot wa man sa kuno toy sakit yun nga untoy sakit nga grabe nyo no nabangga man patay ra yun pero di lang tamang hisgot anang patay-patay ari sa tas pagkapari so mo na ha ampo niya ang ikaduha nga sa pagkapari ug mao ni makapakompleto sa pagkapari mao ang antos ang pag-antos mao nay makapahimong hingpit sa atong pagkapari muna si Kristo ang iyang pagpaihaw sa iyang kaugalingon ang pagkahimo niyang kordero nga gihalad maunay nakapakumpleto sa iyang pagkapari so kanang cross ato ginang ipagarbo ato lang sa nang gitabunan karon pero diya sa tay gamay reali kanang pagkalansang sa cross maunay the highest sacrifice nga ikahatag sa usa ka tawo gigamit na ni Kristo aron pakitaon ta nga mag-antos gyud ta. Sige, lingay mong tupad ba imong tupad?
ing na makaantos ka nako, ing na andam kang moantos nako. Kita ra ba sus kitay mo paantos dili mo antos mga buangon kita sa tanan. Kanang ginikanan nga kusog mo antos sa mga anak, di gyud na mga saba, di gyud na mangusi, di gyud na mangyaw-yaw, di gyud na manglatos, kay iya ramang antoson. Pero kana mga ginikanan nga wa magpractice sa pagkapari, halayaw-yaw gikas buntag ngadtos gabi. Kusi, hapak, labni, pamuyboy, mao na yung mga anti-Christ nga mga ginikanan. Dagan kayo na, nanimba na ron, nagan kayo. Kanang paris priest nga dili mo antos, perming masugam max kasaba ang sakristan. Apil pa ng mga lektor, labi na guway mo tungang asirit na patay. Pero ning kamot sa goy nga di kay ko magapangasaba kay mahinomdom ya sa ko usahay nako yahay di naman ko pare nun ani antoson. Nya unsa man ang antos sama ni Hesus og ni Maria kana bang antos ang pasabot ana hilak lang apan ayaw kasuko. Ayaw reklamo. Hilak lang ba? Pero ayaw reklamo. Tanawa si Maria, gahilak. Siging hilak, pero wa gyud mo reklamo. Wa sad basuko. Si Jesus, agahilak, dugo na gani iyang gihilak. Pero wa gyud mo reklamo, wa sad masuko. Kamo, inigtanaw ninyo sa samin sa inyong naong, di na ninyo madawat, hilak lang. Ayaw reklamo. Ayaw nagpakuluri ang buhok, ayaw na kiskising kilay, usbo na nyo, bisag unsa nalay, gipang-usap, reklamo man na. Reklamo na, inana, reklamo, batik ng buhok, ilisan, batik ng kilaya, kiskisan, badlisan, reklamo na, batik ng naong nga, papution. Ayaw, niyag digyud makaya, hilak lang. May buong na imong bana ba na namin kahumana kag maligo gasigi kag danguingoy niya ingon na imong bana naon sa man kadiaday sa di gyud padawat unta mingon na imong bana ikaw ba nagsikag reklamo na imong naong wa ka kahibaw nga sa tanang naong sa kalibutan maunay akong gihalaran sa akong kinabuhi nganong imo pa man ang usbon nga ang tanang detalye sa imong naong ako man ang gihigugma. Kamu ba mga asawa di sad mo mutuo angang sa dinyong bana tuwa mo sa gasigig tanaw TikTok na tanaw TikTok mo na nawani na sa noon mo antosa lagi antosa nya unsa may mahitabo aning pagantos ang pagantos mga igsoon makapasantos anha na ta mabalaan kung kamaotang mo antos ang tanang sala di gid na mahitabo basta kamao kang mo antos. Santa Monica wa kasa kay giantos niyang iyang bana og si Agustin nabalaan hinug apil si Agustin hasta iyang bana nabunyagan pa bisag buangon kay tustanan nabuutan. Grabe kay naggahom ang pagantos makapasantos na pasabot makapatay nagyawa. Ngilingay mong tupad. Ing natanaw ni mo sa kong naong santos o yawa. Ala, kaila-ila ramang ginani mo imong tupad tingali kasagaran ninyo. Kay pao gina, o ka na imong naong santos ba na o yawa. O ang imo kayong naong murag yawa, pasabot di ka kamao muantos. Pero may kay kang muantos, ang tanaw gistao nimo murag yung kag Ginoo. Kamong mga ginikanan, antusa na inyong mga anak, di ba ang tanaw sa inyong mga anak ni inyong naong murag Ginoo. Pero sigihig kasaba, di ba tanaw sa inyong mga anak ninyo, inigsod pa lang ni Musbay, moingon na inyong mga anak, niyan ang yawa. Mukuan ko na sila, murag mutarong ba? Uy, pusa. Mga bitaw nga inigsod, ginako din sa parokya.
Daghan kay slag hipuson. Uy, pusa. Yan ang yawa ni uli na. Gasutan na pa. Loy, biasa ko na ako usahay. Pero antoson lang din ako. Antoson lang din. Kaya na sa usahay nga, nagtinarong ta, pero yawa gid ang tanaw na to. Si Kristo bitaw, gatinarong man to siya. Pero tanaw sa mga Hudiyo, Beelzebul siya, or amigo siya ni Beelzebul, ang prinsipis mga yawa. Si Kristo ginganlag yawa. Okay lang nanganlag tag yawa sa mga yawanon. Kana yung buutan mo imuhinga na tog yawa, mo na'y peligro. Kamong mga bana nga niya dinhi, andam ba mong muantos sa inyong asawa? Way mo ngano na may babaeng tingog? Bana, akong ipangutana, bana ba? Ato Osbon, kamong mga bana nga niya dinhi, andam ba mong muantos sa inyong mga asawa? Masculine kayo mo na. Ayaw nagimog tanaw-tanaw ang inyong silingan nga nindot kay tanawon nga hugot pa kay gangay ha. Ana, ang tutoki kanang naang luag na kay gangay medyo luod na tanawon. Nya magsige mog tutok ana, mahibong ng inyong asawa ron inig uli ninyo nga magsige mog tanaw, magsige mog smile, magsige mog hikap niya. Nagbinag-o man kadto. Nganong sige naman kag tanaw nako, sige naman kag hikap nako. Mingon day ka practice nis pagkapari day. Pasabot giantos ko ning hikapan. Ora siya. Ya, unsa may sunod nga mahitabo kung ma-practice ang pagkapari sa atong kinabuhi. Ang tanang tao maluwas. Kay ang kasakit o kamatayo ni Kristo para sa kaluwasan. Ang pinakanindot nga pag-antos nga atong ikahatag sa to'y sikataw kana yung pag-alagad. Muna ka ng paghugas sa tiil usa na ka tininuod nga pagpangalagad. Si Mother Teresa nihimo ni ana, si San Roque nihimo ni ana, ug ang tanang mga santos, San Vicente Ferrer, San Isidro Labrador, St. Francis of Assisi, tanang mga santos naghimo ni ana. Kana bang mga lagad gyud ta, dili mangayog bayad. Nya unsa may paagi ninyo aron makaalagad mo dinis parokya, kinahanglan unas tanan muhog gyud mo kolekta. Dako kay nang alagad bitaw. Kay di kita mahubsan dinhi sa ato niyang panginahanglan. Daghan man kay tag mintinon, tanawa lang ko ni ato mga facilities dinhi. Nya tanawa ning atong gibuhat dinhi. Di man ni mahitabo kun wa pa mo'y gihog kolekta. Nga ikaduhang pangalagad nga inyong himuon kana gyung pagpalit og slot. Kay kining mga buildings nga atong tukoron ipasa pa ni sa inyong mga anak o sa mga anak sa inyong mga anak. Way siguro daghan pang mga pari ani mga bata rom nanimba dinhi aron mogamit nining maong facilities nga atong pagahimuon. Sige lang jud kag palit og slot. Ana, balik-balik. Karong bitaw dinhi gubot lag pa picture diri ganiha ba. Gusto ra ba ta kung pahuway kay gikan pa kus bukid. So gipanagsugat man sa ko diha pader, picture pader. Wa taon ko kalahos og sakaw. Picture pader, sige picture ni nako. Oh sige picture, sa ila ka balaka pader, mamalit mamixlat. Ako kana sige. I-picture pa. Kaayong ipanghagad atong tuas gawas hasta tong wa magpa-picture. Sige nga rin picture. Aron palit mog slat. Dili na para ako in town ha. Para na sa atong parokya. O kanindot, no? Naamang ganitay halin. Ako lang i-report ninyo. Ang sunod na kong report, unya nas Domingo. As of yesterday, ang atong SBF DAG, niabot na ang atong halin og 13,061 slots. O, di ba? Nindot na ito. Waasan magpapiri ang atong special slot na GPHJ niabot na sad og 12,068 slots. Oh, pak yapon. Muna padayon ta buhat nis pagkapari ampo antos. Antos ampo. Muna kamong mga asawag tamparoson mo sa inyong bana imbis masuko mo pasalamat ing nasalamat dong
gitagaan ko nimo higayon nga makapraktis sa akong pagkapari. Antuson ti ka hangtod ko mamatay. Nya kung kamo sang mga bana nasakpan ninyo inyong asawa nga nangabit, kay mga bitra ba sa narong ubang mga asawa, ayaw kulataha, ayaw kasabi, ingna dayon, salamat day, salamat sa imong kabit, kay makapraktis gyud ko sa akong pagkapari. Nga magagas imong luha ba, sakit kay ninyong gibuhat, pero makapalipay ni sa akong kalag. So nothing gonna change my love for you. Tanawa, di ba? Imbis usarat ato iyang laki, maduha na na. Nya okay ra ninyo mga bana. Okay? Ang nilingo kanang di mo sugot, yawan on mo. Nya ang mosugot, congratulations, pari ka, liwat ni Kristo, no? Sige.